Mga kapobre, it's me, the organic peace. Palimos ko ninyo para makapalit ko peace bugas nga usa ka kilo. Kung mangayo ko ninyo og piso, tagaan ko ninyo. Piso lang. Kinsay mo willing maghatag na kog piso para makapalit ko bugas kay wala ko'y bugas. Tungod sa panahon karon magpanlimos ko. Wala ko'y bugas lungagon, mangay kog piso ninyo para makapalit kog bugas usa ka kilo. So, i-Gcash lang, piso lang. Piso ra may akong gipangayo. Kay, mura man ay magkayas pobre ang piso. So, palihog lang kog share sa atong piso. Share your blessing, piso. Para natay bugas, usa ka kilo. So, mura niya akong gipangayo nyo, piso lang. Para palit na ko bugas, kaya wala ang tako'y bugas. Balag magsuara kong asin. Basta, piso lang Gcash. Okay? So, palihog lintawon ko niyo, tagay kong piso para makapay ko bugas binlod. Kaya tungod sa panahon karon naglisod ta, mga limos ko. Willing ba mo muhatag na ko piso? Ha? Kung mga ko niyo piso. Piso ra may akong gipangayo. Maura man ako a piso.